So kapanalani ku kawiyag-wiyag ada akapusanian. So kapatay nagiilalan ka ku surga udina si iku naraka. So kubur. So kuburi paganay adar pa aka ku akhirat. So kubur nagelbu absukayaw aapoy para ko mga kafir aguso mga munafik. Gulama-lama apa pakarenggaya mu'min. May alwi so kasiksaan yan si Erka. Aya mga pedas sabab yan na sudi ka pumupuwa gusto ka suruyan. Gusto ka pamankawa ko mga tamu kami ataban sa katidawa. Gusto ka pamukag. Gusto ka pakaturugi ko sambayang. Gusto ka ganaki mati ako Quran. Gusto ka sina. Gusto ka pliwat. Maanak ka pamakaya o mama ko lagi di na mama. Gusto ka priba. Katubo. Gusto di kabaya di kubaya dan gusto salah kausan. So kapag pa ko pariyo ko sang gakala. Ginan so panga atan tua mala. Aanday no malaikat Israfil. Nanayaw niya no anday kasugun sa kapag pa niya nun sa kayo pa pakatakatakaw. Peter wallah subhanahu wa ta'ala. Na iyo pan so sang gakala. Na punaw raksa mapulang so sisi iku mga langit aw sulupa. Inunta so kabaya wallah. Samaw to na magbadin sa dunia sa kalangulangan yan. Na orian 40 na iyo penseruman sa kawiyag-wiyag. Peter wallah subhanahu wa ta'ala. Na iyo peruman sa sanggakala. Na samaw to na kipakatitindig siran. Ano manayaw siran o anto na iikidiyakiran. So kakawiyag peruman o mga kaadan. Orian to na suguun wallah subhanahu wa ta'ala sa oran. Na metus sa mga badan. So tulang kukurikod nagyutod ni magtu. Na mabalo ya bagu akad na din petay. Atalan diyang ada manak kilairan sa mga malaikat agu sa mga jin. Nagupagwiyagan siran peruman sabab ko mga amaliran. Aniran maparulis subalasyan. So padang mahsar. Katimu ako mga manusia sabab ko kakukumakiran. Timuun wala so langwan o kadan sabab ko kapumagitung ako mga amaliran. Malalaglag siranan dalagi duki kababerg sang kutwa gawi iya lebih mala. Aaya diyang kaya na 50 giburagun. Lagi duba sukiya sa gadirang ko dunia iran. Naba isa-isa kauras. Perkara ni kiran sualungan sa lagit sa kawatan o isa kamilias. Nagumakap sa senggaya sa mga manusia ko diyang ka o menangiran agu sa mga amaliran. Sangka iya gawi napupawala sa mga lulubay agu sumimamasla. Gui pupawala o kafir so sari kita iyan aguso syaitan yan. Aguso mga anggaw ta iyan. Gui pupenintaw sabaad so sabaad. Guma penga kebu kafir sumbala aliman yan. Naguyudin so naraka jahanam maad na 70 rantay niyan. Umani saglang ko rantay na 70,000 mga malaikat. Na anday kailayaw no kafir. Namandingan-dingan niya na uban niyang buko na tamok suginawan yan. Guuba bumimbalo ya buta. Sukman sumya manukap. Lagi dudim bagay sa zakat. Natunaon sa mga tamok yang ko apoy ko naraka jahanam na ipirinsa ko kita mo kon. Sukman sa mga takabur na timuun sira na lagi dupila. Kuan na di man sa mga tawa mapasangi kasupak sa kapasadan. Sa mga takid, teko. Napakipagawida-wida nun sa piyaman kunian. Puyagan sa mga pagnas. Nasukman sa mga berata pa sa amal. Na disiran ketekawan, udisiran ro ketay. Kalagi debu sa katayo misumbayang sa dua asam bayang aluhur. Akapekas sa gadiran ro. Suka panapaat amala na si ibu minisla ko nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para ko mga kaadun si eko gawi iya mahsar. Kaan mababas subu ko iran. Naguan magaan nakapagu kasikiran sa kukuman. Gusto ka lang kapa nakapanapaat. Na para pangko Nabi sallallahu alaihi wasallam aguso sa lakauron. Kalagi do ka pagkaliwa ko miya maratiya ko apoy ko naraka. Gusto kipuruon ko mga pangkataniran. So kapumagito nga ko mga amal. Al-hisab. Pakapsaapan sa mga manusia. Apakaada pensiran ko kadnaniran. Napakiilay kiran sa mga amaliran. Gu isumaria kiran. Gusto umuriran. Gusto kangungudi ikiran na gusto tamukiran. Gusto ilmu iran agusto kapasada na inipesadiran. Agusto limu agusto pamamakinagan. Agusto pangilailayan agusto puso. Sukman sa mga munafik agusto mga kafir.
na pumagitungon sa mga amalirang ko kasasanguran o mga kaaden, kaansiran di makakaya-kaya ko mga kaaden, guan makatindog sukarina si ikiran. Gupsek siyan siran o mga manusia, gusto lupa, gusto mga gawi, gusto mga kagagawi, gusto tamok, gusto mga malaikat, sa taman sa matanto kira nagukap mataanan niran. Supman sumu'min, na itidis wala subhanahu wa ta'ala, na pakikumpablian yanon sumiyan dusan yan. Taman sa amay ka mibuluga matangkad sa ginawan yan, amiya binasa din, maana peka narakas kanyan din. Na teruunun wallah subhanahu wa ta'ala, asya pangangkor ka ini sa dunia, uiprila akan raka ini iman to. Guaya paganaya pumagitungon sa mga amalian na sa mga umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Guaya paganaya pumagitong na amal na susambayang. Guaya paganaya samo kakukuman na sumipantag sa tumyuga arugo. Sukaplayog mga daftaran ko mga amal. Oriano to na lumayog sa mga daftaran ko mga amal na makawa o mga manusia. La yugadiru sagirata wala kabiratan illa ahsaha. Maturu mga kafir. Aanto na ini daftar. Ada aplam baan yan na may tumalaaban yan di may itong. Sumyamaratiaya maanas sumu'min. Nakakawa iya nakawana na limas o kitabiyan. Gusto kafir, gusto munafik. Nakakawa iya na diwa nga lima. Agusi ipakaukit sa likudian na pakambuot sa larbiyan. So timbangan ko mga amal. Oriano to na timbangan sa mga amal o mga kadn. Lagid sumano si agusujin. Kaangkiran mititus sa mga balasiran. Gie so tito at timbangan na tanto mailot. Aad na dua baro kanyan. Pupakapanad sa timbangan no nagalabag panunumpang kuwaga mo Allah subhanahu wa ta'ala. Apad ko'y pupakapanad o timbangan. Nasudi katerwa ako la ilaha illallah. Gusto kapya o paparangayan. Gusto mga tadem-tadem ko Allah subhanahu wa ta'ala. Lagi do katerwa ko alhamdulillah. Gusto subhanallahi wa bihamdihi subhanallahil adim. Gusto mga manusia na makapumbabaya dasiran sa kisabab ko amalira na mapya agusto amalira na marata. So paridi. Oriano to napakainuman sumyamaratiaya ko paridi yung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa din sa makainom si na didin kuwaw sa dayon. Umani Nabi na ad na paridi iyan. Ugid. Na ayamalaon sa langon na so paridi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Giyang kaya paridi na maputi adi so gatas, mamis adi so teneb, bumanayo sa kamot adi so kasturi. Aya mga sakaduron na pad sa bulawan na gupirak, aaya tinimbangan sa kadakal na so kadakalo bitoon ko langit. Aya kalundu ang kaya paridi na malundu adi so pagalta na ayla sa Jordan, agugi adan sa Yaman, upakapoon so igiyang kulawasay ga kautar. Sukat tupengi ko miya maratiaya. Si ko morya gawe ko kakalimud sa padang maksar. Nakatundug mga kafir sa mga katuhanan na sinimbira na salakaw ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na idundag sirang ko apoy ko naraka jahannam sa lagid sira ng mga talong na mga binatang. Sa ayab kilala kawiran na adno to asumbala airan. Na adno to asudun sa mga parasiran na airan kilala kaw. Na taman sa ayabu malamba na sumyamarati ay aguso mga munafik na makataling umakiran sa Allah subhanahu wa ta'ala na terul yang kirang aanton apanipnayaw niyo na terul niya na pnayaw na misukad na namin na sa mauto nakasawa ang kiran so ai wallah subhanahu wa ta'ala dad na lagi diyan ko mga ai o mga kaadn na makilalairan na sisa kawyasiran sumudyud na ayabu di pagkasudyud na sumanga munafik kadiran din kagaga Peter wallah subhanahu wa ta'ala. So alungan na kiyaman na pagkaw maun so Allah subhanahu wa ta'ala na sawaan yan so ain yan na itawag kiran so kasudyudiran na diran din kagaga mga munafik. Oriano to na munod siranun ko Allah subhanahu wa ta'ala na tanor niyan so titay so sirat nagubugan yan siran sa sindaw parangan yan sa sindaw so mga munafik. So titayan sirat ginan so titay mabubenday ko naraka jahannam kaanon makaktas sumyamaratiaya sa kapukas sungakirang surga. Inirupas kanya no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa manaya. Malindegagung magerang ad na mga gerangan yan ang dalagi dusuro kakaywa sa'dan. Manao tadi subuk bumagerang adi supedang. Si isang kaya titay na imagay kumyamaratiaya so sindawiran. Aaya diyang kaya na sadin sa miya pagamaliran.
Aya da lagi dia nun sa kapuro na lagi du palawasindo. Agu aya minuson na si matatagu ku kapusan kumra amaai. Na sinduan sira ng kanan na makaktas sira nun sa sudin-sudin ka umang amaliran. So mu'min na seged ku titay sa saparak mata, gulagi du kilat, gulagi dundu, gulagi du papanok, gulagi du magaan na kuda, gulagi du mga unta adi pagdaan no lumalayag. Sabab saya, naad na mapi akya pakaktasyan, naad na minitar ngangas, naad na miya puseng kunara ka jahannam. Piyagayon na no dua imam su Bukhari agu su Muslim. Supman su mga munafik na ded na bayran sindo, na pumbelingan siran orianian, na beden metakawa maaden kolteran na gusto miya maratiya su pagelad. Oriania na kebayaan hiran na kapakaktasiran ko titay, na basiran din girembeng ko apoy ko naraka. So apoy ko naraka, pagkasuldun su mga kafir agusto sabaad ko miya mangungkira mga mu'min. Oriania na su mga munafik na uman isang gibu, na siyaw gato sa gusyaw pulo agusyaw pagkasuldun. Adna pito ang mga pinto yan. Mayaw adi su apoy ko dunia sa pito pulo takap. Pumakalaanon su lawas su mga kafir, kaaniran magdam piya-piya su siksa. Kebeloy su pagelutan na dua wagan yan na telugawi iya ilalakauron. Gusto kala aprangisan yan na lagi da palawa uhud. Gupekakapalan su kubalian, na uman matutong ku apoy na sambiyan paman sa bagwa kubal. Kaanian din kataan taami su kalipad su siksa. So pangingin meniranon na mayaway igap kega. Apa nga puputulian so tinaiyo manusia. Guaya panganangkan ko naraka na zakum. Gusto pupakapoon ko mga paliw mga tao ko naraka ang mga rubuwa gudana. Aya minumino sa kasiksaan ko naraka jahannam na makatutalumpas sa pelangga aputaw. Apan didi so otakyan sa kayaw niyan. Si Eko apoy ko naraka na adnap keeniton sukubal. Katunag. Guad na lumalubag sukubal. Guad na mga rantay agu mga kadinoon. Mga na mga patong. Aya kadal mo naraka na upama ko ulugon subu peninimbawata na aya kapagkata na iyanon na pito kolurago na idadiyan. Aya mga itagunyan na so mga kafirago so mga ator, so mga barahala asinimberan. Ayan duyan na duti, guaya mga sisirungaon na pelanggas sa mayaw, guayan ditarnon na apoy. Apalayan yan tutungan sulangwa na siyay na da aplambaan yan nun. Pelagin da bago papamusanggo. Guprurub niyan so mga kubalagu sutulan na taman ko mga puso. So titaya at timanaan Alcantara. Ituro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apakaliyo sumya maratiya kundara ka jahannam. Na si isirapaman ketarungko ko timanaan o surga agu sunara ka amaka ibarat sa titayan. Si isang kaya darpa na makapambabaya da susabad ko miya nga anyayarang ko mga pdirang ko masa akatatagwirang ko dunia. Sa taman sa amay ka masuti siran na gumabilang ataw siran. Nabagan siran sa idin sa kapakasuldirang ko surga. Na ibet ko sa kanya na makatatangang ko ginawa Muhammad kamataan na su isakiran. Na mas malapan so katawin niyang ko kebulusan niyang ko surga iyan. Adi so katawin niyang ko walin niyan si isa dunia. Yan utuli Bukhari. So kasurgaan al-jannah. Skanian su darpa umya maratiaya. Piya nagumbelaya ped sa pira kagubulawan. Guaya tabelan yan na kastori. Guaya mga ptedian na mga munti aperlas. Agu mga intan biduri guaya bute yan. Naped sa safiran. Ad na walawa pinto yan. Aya kabelang o isa pinto yan na diyang kaatalogawi iyay lalakaoron. Ugid, na binsampan mautong na matatagabid na tao. Mapapadalam rakan yan so turuga na magatos pangkat. Auman ipagaltan o pipeng kapangkatan yan na lagi do pagaltan o langit agusulupa. So surga Firdaus ipinakamapuroon aron pupakapoon sa mga lawasay gagula at nab. Gulawasay gaara kaguig. Tugasiran sa ded na mga kakarian. Kaayad na pupakatugaw na sa mga tao ko surga sa sadin sa kabayayranon. Aya mga panganangkan ko surga na tatapagyebu kapupangawaon. Akita talyado. Ad na pandong tolda si ko surga apad sa munti aperlas aya kabelang yan na 60 kamilias na umani rugo niya na ad na darudupaon maana karuma umu'min. So mga mama ko surga na mamamano so lawasira na kangudaan na didin keluks di pagtu na sumpa didin keberubas so kangunguda ikiran agus so mga ditarnira na didin kerunot. Disiran pekatete gu disiran pekaudu udad na pekapoong ko lawasira na marsik. Aya mga salderan na mga bulawan, nagu aya mga atingiran na kasturi, aya mga babay ko surga,
na mga tatano sa paled da katamaki amar para pengagum bersirse sa idad adidin pengaloloks aya paganay pagasul ku surga na Muhammad sallallahu alaihi wasallam na gubu makatundog su mga nabi aya pinakamababa ku kasurgan na sadin sa pengeninya na imagayron sa 10 takap aya mga kadam ku surga na mga wata atani tiasa adi pemakala alagi cirano ipsembura ka mga muntia guaya pite mana na mala ko mga limo ko surga nasuka kilay ya upama ka surga ko Allah subhanahu wa ta'ala agu suka kesuat kiran wallah agu suka ketatapirang ko surga sadayun sadayun.